ug kana usag yun na kabutang nga di nako pakyason ang mga taga-probinsya sa Subo. Ug naay nangutana nako kung kumusta na kuno akong pangumpanya. Overwhelming kaayo gyud ang reception sa mga tao nako. So bisag asa ko moadto, welcome kaayo ko. Ug palangga kay ko nila na feel good nako bitaw, and what really touches me is when I see their eyes ba nga they're putting their hopes on me, ang ilahang kaugmaon, ang ilang pag-asa, ilang gihatag diri kanako, ug kana usag yun na kabutang nga di nako pakyason ang mga taga-probinsya sa Subo. Kay kabaw ko ang inyong kaugmaon, inyong gihatag diri kanako. Ug thank you kaayo sa inyong mga feedbacks ug inyong mga questions, no? Di gud na ako kalimtan ug ako nang paningkamuto na ako nang mabuhat sa inyong mga gipangsulti nako. Og daghan kaayong salamat, og I'm looking forward nga mobisita sa inyohang mga different barangays and municipalities. See you around. Thank you. Sa atong bag-ong Sugbo, paminawon tamo kay kamo ang Sugbo, dili ako.